Gisaway sa pipila ka mga sugbuanon ang pag-aprobar sa Cebu City Council sa resolusyon nga giduso sa chairman sa Committee on Budget Cebu City Councilor Noel Wenceslao nga 10.6 milyones pesos. Ang maong kantidad alang sa usa ka adlaw nga pagpahigayon sa Philippine Independence Day karong umaabot Lunes, Hunyo 12. Upat ka adlaw sa di pa ang maong selebrasyon, may pagawas og katin-awan ang Secretary to the Mayor Attorney Colin Rosel nga supak ang mayor sa maong budget. Tungod niini, may desisyon ang mayor nga di mulapas sa 5 milyones pesos ang igahin alang sa Independence Day. Supak kaayo ang mayor nga pagkadungog niya nga ingon ana tungod sa kabisi niya ug daghan kay siyang mga gipangbuhat, tan-aw niya nga gi-review niya, no? Kapag review niya, simple raman sad hibaw maga sa mayor nga bisag unsa ka importante ang usa ka kalihukan iya man sa nang gibalanse nga napasaylain nga mga pagabuhaton o simple ra gikan nga marag tan-aw niya nga marag iulbo sa taba diretso lang siya suwat nga no more than 5 million. Ang mayor na mismo ning sulti nga igo lamang nga katunga sa unang giaprobahan sa Cebu City Council ang i-allocate nga budget. Ini pumunta na. Pero budget independence. Kung ay mo gagol. Ato na nga. Tanaw na ko. Pwede naman tayo 5 million. Kailan ka? 5 million. Sa maong kalihukan sa Lunes, napo ka barangay ang nikumpirmar nga mosalmot alang sa barangayan sa Sugbo Festival of Festivals nga gilangkuban sa Barangay Apas, San Nicolas Proper, Dayas, Pasil, Guadalupe, Inayawan, Sudlon 1, Suba, Kiyot ug Kalunasan. Giingong alas 5 pa lang sa buntag, sugdan na ang selebrasyon pinaagi sa usa ka misa sa Fuente Osmeña nga sundan og usa ka parade paingon sa Plaza Independencia. 5 a.m. doon na tayo mass sa Fuente Osmeña. Then right after the mass, doon na tayo parade. Ang route ani is from Fuente then to General Maximum, formerly Mango Avenue. Unya mulahos ni ngadto sa muliko ni ngadto sa kaning MG Cuenco Avenue. Then Imus Road man day ni siya kay karon doon na naman ni Imus Road una mulahos sa MG Cuenco. Imus then MG Cuenco then to Plaza Independencia. Then dunay program ngadto na sa Plaza Independencia mo na tong after the Civic Military Parade mo na tong barangayan. Nagkanayon si Rosel nga pundasyon ang maong selebrasyon sa pagkabot sa Singapore like Cebu City, sanglit dili kini usa ka ordinaryong pagselebrar sa Independence Day nga posibleng makapukaw sa tibok nasod ug dili lamang sa syudad sa Sugbo. Gani ilang giawhag ang katawhan ilabi na ang tanang Sugboanon nga magpasundayag sa paghigugma sa nasod karong umaabot Lunes. Kanini ang tanan giawhag nga diin magpakita o magpasundayag yun sa ilang paghigugma sa nasod ang ilang mga kontribusyon nga mahatag nila ngadto sa ilang gobyerno o para sa katawhan o sa tibuok nato nga mga pamilya nga diri sa ato sa syudad sa Sugbo kinahanglan gyud nga atong ipakita para atong maabot ang atong mga panglantaw diin usa ka Singapore like Cebu City. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.